Ayaw kahadlok Maria. Kung makahinumdum mo, maupod ni ang giingon sa maong anghel, sa ebanghelyo nato kagabi, ngadto kang Zacarias, samtang si Zacarias naghimo sa iyahang katungdanan, isip pari didto sa templo. Nagpakita ang anghel nga si Gabriel, ngadto kang Zacarias, ug maupod ang iyang giingon. Ayaw kahadlok Zacarias. Si Zacarias o si Maria, sa pagkakita nila sa presensya sa maong anghel, pareho silang duha nga nahadlok. It's natural thing at the first moment to be afraid. Imagine witnessing an angel's presence in front of you. That's too overwhelming. Mahadlok gani ta, nga sultian ta sa itong mga ginikanan sa una, ayaw gawas na, kay na ay wakwak. Nga my God, 41 years na lang ko aning kalibutan na wa padyug ko kakita og wakwak. Dili bitaw maayo ng atong mag-invent tag usa ka real kanang mag-invent tag usa ka butang aron panghadlok lang sa atong mga anak. Ubag-ubagan na lang na sila ining katulog. Dili ra bagyud tinuod. Why not tell your children ayaw gawas na kay gabi, dili nimo kontrol ang mga tao nga nasa imong palibot, ngit-ngit, wala tay kontrol ana. Posible adunay mga dautan nga mga tao nga makapanakit nimo. Mao nang realidad nga naa sa ngit-ngit. Dili nang ayaw gawas na kay naay wakwak. Mahadlok taan ang wakwak sa una, sultian ta sa itong mga ginikanan. Na dili ra bagyud tinuod. Dili ra bagyud tinuod. Samot nanis kasinatian ni Zacarias ug ni Maria, tinuod gyud nga anghel ang ilang nakita. Kinsa bagoy dili mahadlok ana. Mao nang gi-advisean sila sa anghel nga si Gabriel, ayaw kahadlok Zacarias, ayaw kahadlok Maria. Tungod kay ang anghel kabalo siya, bation sila kahadlok no sa iyahang presensya ngadto kanila. Dili lang kini mao ang nakapahadlok kanila, kundi what's the most overwhelming thing that happened next is kining announcement nga gihatag sa anghel ngadto kaniya. Si Zacarias giingnan siya sa anghel, magmabdos ang imong asawa ug mga anak siyag lalaki. The same thing pod nga announcement ngadto kang Maria karon. Paglipay gikahimot-an ka sa Dios, magmabdos ka. Ayaw kahadlok Maria, kag gikahimot-an ka sa Dios, magmabdos ka og mga anak og lalaki ug nganlan mo siyag Hesus. Sa pagkadungog nining duha ka tawo nining mensahe sa maong anghel, pareho silang duha nga nahadlok and at the same time kanang gaduha-duha. They doubted. Pero lahi ang ilahang tagsa-tagsa ka reaksyon sa ilahang pagduha-duha ngadto sa mensahe sa anghel. Ang doubt ni Zacarias is a total disbelief. Ang iyang kahadlok maoy nagsirado sa iyahang kasing-kasing ug hunahuna nga walay kamatuuran sa pulong nga gi-announce sa maong anghel. Di ba niingon gani sa anghel, ang bebe lantawon nako unsa ka tinuod gyud na imong gisulti. Nangayo siya og material proof sa anghel kung tinuod ba gyud nga magmabdos ang iyang asawa. Wala niya gituohan ang mensahe sa anghel tungod kay mas nituo siya sa posibilidad sa kanibitang human reasoning. Kaning unsay nagpangitabo sa kalibutan, mao gyud na ang mahitabo. Tigulang nako. Unsa man pagkahitabo ni ana? Bitaw, imposible namang gyud. Posible sa lalaki tungod kay ang lalaki bisan pag matigulang kanunay active iyang similya. Pero kung ang babae maabot na gani sa punto sa iyang human sa iyang menopausal period, it would already be impossible sa babae nga magmabdos. Mao niyang gihuptan ni Zacarias, tigulang nako.
tigulang na kong asawa. Dayon ang description para bagyo sa ilang giingon, tigulang na kaayo. So, probably, nanas mga late 80s or 90s ang ilang mga edad, kay tagas pa mag-edad ang mga tigulang sa una. Di parehas karon sa itong mga tigulang. So probably at this age, manang para kang Zacarias, imposible nga maburos ang akong asawa. Manang iyang pagduha-duha ngadto sa anghel is a total disbelief. Wa gyud niya gitagaan og opportunity nga mahitabo ang gipamulong sa anghel ngadto kaniya. Mama Mary too doubted, was afraid, and doubted the angel at the first moment. Nahadlok po si Maria sa announcement sa anghel, and she also doubted. Pero lahi ang doubt ni Maria sa doubt ni Zacarias. Kaya ang doubt ni Zacarias is a total disbelief. Ang kang Maria is, kana bang nagduha-duha siya, pero wala niya gisiradan ang opportunity sa kanang katinuod sa giingon sa anghel ngadto kaniya. Matong niingon gani siya ngadto sa anghel, ulay man ako unsaon na pagkahitabo ni ana. Unsaon man ako pagkaburos nga wa man koy uyab, wa man ko nahilabtan og laki. Na kung kitay pangutan-on, asa may mas imposible aning duha? Maburos ang tigulang o maburos ka nga wala ka gihilabtan? Dili magyud na nga ipanganak sa kalibutan nga extra ka, di ba? X and Y chromosomes magyud na. X plus Y magyud na. Posible pa ni X plus Y god. Pero kaning kang Maria, imposible ni. Kay walay na tao dinhi sa kalibutan nga agigliki sa kawayan. Walay gipakatawo sa kalibutan nga nigawas ra kas kawayan. Ang tao nga ipakatawo sa kalibutan mugawas jud kas taguangkan sa usa ka babaye. Ug dili ka mapurma diha kun wala ang similyas lalaki. Manang mas imposible ni kang Maria. She doubted it, pero she opens up a way. Matong nangutana siya sa anghel, ulay ako, busa unsa man pagkahitabo ni ana. She listened first, dayon iyang gitagaan og kanang higayon ang anghel nga maka-explain ngadto kaniya. And then the angel explained everything to her. Na magmabdos ka, pinagisagahom sa Espiritu Santo. Og nganlan mo ang bata og Jesus. Ang kahadlok ni Maria, wala nagdala kaniya ngadto sa kanabang dili motuo sa mensahe sa anghel. Ang iyang kahadlok, wala naghatod kaniya ngadto sa total nga disbelief sama kang Zacarias. Ang kahadlok ni Maria, iyang gi-recognize nga nahadlok siya, pero wala niya gitugtan nga ang iyang kahadlok maoy mo kana bang maghatod kaniya ngadto sa pagduha-duha na nga dili mahitabo ang giingon sa anghel ngadto kaniya. Manang there are two types of reaction kon ang tao mahadlok. First is the flight response. Kaning flight response consists in running away, hiding away, holding the self back. Di ba? Kung mahadlok ta, adunay tendensiya nga dili nato atubangon ng atong kahadlok. Pananglitan, mahadlok man gyud ta kung ako usa sa kong mga gikahadlokan sa una kanang oral examination sa klase. Dili man kay na mahitabo sa elementary high school, pero sa seminaryo sige mig oral exam. Mahadlok ko ana tungod kay hadlok ko nga masayop akong tubag. Hadlok ko nga dili ko makatubag. Kay hadlok ko nga ma-fail ko. Pero sa unta man, kinahanglan man nga mag-oral exam. Kay mao man ang ipangayo sa professor. Usahay kung mahadlok ta ni ana, mao nang adunay uban nga i-drop nila ang ilang subject tungod kay dili niya makaya ang demand sa iyang professor. Hadlok siya sa oral examination. Mukuha na lang siya laing subject nga dili na siya mao'y professor. That's the tendency
Sometimes, because of our fears, we run away, we hide, we hold ourselves back, nga dili ta mo padayon tungod kay mas giuna nato ang atong pagbati sa kahadlok. The second risk, mao niyang nahitabo karon kang Zacarias. Ang iyang kahadlok maoy naghimo kaniya nga dili maminaw sa anghel. Mas giuna niya ang iyahang pagbati sa kahadlok, mas gipaminaw niya ang iyang pagbati kaysa sa explanation sa anghel. Another types of reaction sa atong mga kahadlok kining gitawag og fight response. Fight, laban, sukol ka ato bangon nimo. Fight response consists in facing the situation or the possibility it may come. Kana bang atubangon nimo ang imong gikahadlukan? Atubangon nimo ang posibilidad sa butang nga imong gikahadlukan. This is how Mary responded to words of the angel Gabriel. The fear that she felt does not stop or prevent her from listening to the angel. Ang kang Zacarias, nagpadala siya sa iyang kahadlok. Si Maria, gibati siya og kahadlok, pero wala niya gitugtan ang iyang pagbati nga mao'y mupugong kaniya sa pagpadayon, sa pagpaminaw ngadto sa anghel. Bisan tuod, aduna siya'y kahadlok, pero nipadayon siya. Her doubts is not an expression of her disbelief to the angel. Katong iyang pangutan na ulay man ko, it is not a definite expression sa iyang disbelief, but it is kanabang ang iyang pamaagi sa pagpaklaro sa butang. Si René Descartes, iyang principle of knowledge sa sinugdanan, miingon siya, cogito ergo sum, I think, therefore I am. There is a doubt nga maghatod ka nato to a certainty of the thing. Nay mga pagduha-duha nato sa kinabuhi nga maghatod ka nato ngadto sa kamatuoran. Ug mao na ang principle ni René Descartes, no? Doubt can sometimes lead you to the certitude of a particular thing. Ug mao ni ang kang Maria, ulay man ko. Unsa man ang pagkahitabo ni ana? Wala niya gisiradan ang opportunity sa the impossibility sa giingon sa maong anghel. No. Ibati siya kahadlok, nagduha-duha siya, pero wala niya gisiradan ang iyang kaugalingon sa posibilidad nga pwedeng mahitabo ang gipamulong sa maong anghel. Wala niya gitugtan ang iyang kaugalingon na magpadala siya sa iyang kahadlok. Kung maunang, i-explainan siya sa anghel, ug nakasabot siya sa unsay katuyuan sa maong announcement sa anghel ngadto kaniya. Maunang in the end, niingon siya ngadto sa anghel, sulugoon ako sa Ginoo, matuman ang imong gipamulong nganhi kanako. Kitang tanan mga igsoon, mubati tag kahadlok. Kitang tanan aduna tay mga kasinatian sa kahadlok. Kitang tanan na atay mga kasinatian na nagdala kanato ngadto sa kahadlok ug pagduha-duha. Kana bang kasinatian nga nagpugong kanato diha sa pagpadayon. Sama pananglitan, failure nato sa relasyon. Gihatag na nimo ang tanan, tanang gugma, imo nang gisalig ngadto sa imong hinigugma. Pero it doesn't mean manggod nga ikaw nihatag ng tanan, hatagan po ka balik sa imong gihatag. Ang gugma, mura nag-investment. Ni-invest ka sa imong pagsalig, ni-invest ka sa imong gugma. Pero it doesn't mean nga gihatag na nimo ang tanan, maupod ang mubalik diha kanimo. Naamang gayuban nga maayo ra mo dawat pero dili kabalo muhatag balik. Ay mga tao nga selfish nga gusto nila sila ray hatagan
ug dili sila kabulupod, muhatag the same love, the same attention, the same care ngadto sa uban. Manang dili gyud nato mapugnan, mabiyaan ta. Dili nato mapugnan nga bulagan ta. Bisan pag-unsa kadaghan sa tong gugma gihatag, nagi mga tao nga dili kontento sa kadaghan sa ilang nadawat. May mga tao nga selfish, they wanted more sa ilaha pang nadawat. Dayon, biyaan ta, bulagan ta. Sakit nga pagbati na, di lalim. Ug ang maong pagbati would somehow maghatag ka nato sa kahadlok nga mahigugma pagbalik. Because we fail in the first moment sa tuang relasyon ngadto sa tong hinigugma. Dili na ta mo padayon because we think maura gihapon ang senaryo. Maura gihapon ang mahitabo. Bulagahan gihapon ka, i-betray gihapon ka. Na unsaon man nato pagtubo if we would not go out from the shell nga to ang gipunduhan o gipuy-an. Sometimes ang atong kahadlok maghatag ka nato niining shell nga diha na lang ta. Dili na ta mo gawas tungod kay nahadlok na ta. Dili ko mo blame ninyo ana. It is a one way of defending yourself man. Anang pagpabilin nimo sa imong shell nimo. Pero ayaw tugta. Nang imong kasinatian sa failed nga relationship mo hinungdan nga dili na lang kamo padayon diha sa imong kinabuhi. Gubo na lang nimo ang imong kaugmaon tungod kay nasakitan ka. Masakitan man gyud ta. Wa magiusa nato dili mubati og dili masakitan. Pero unsa man nato pagtubo kung i-allow nato ang atong kasakit nga mo'y mupugong ka nato sa opportunity nga makapadayon ta, makamove on ta. Dili lang man siguro yung relasyon mo'y makapasakit nato. Ang atong mga problema, ang atong mga pagsulay sa kinabuhi. Fail ka sa imong gisudlan nga negosyo. Fail ka kay nisulod ka aning nag-loan ka, dayon wala, nalubog na hinon ka sa utang. Nidaghan na hinon imong utang. Kisa bagoy wala nakasinati ana, kitang tanan. Dili sa tanang gipangsudlan nato mahimutang successful. Naay mga panahon bisag unsaon na nimo pagpaningkamot pero kana dadon gihapon ka ngadto sa failures kinabuhi. Ayog tugta nga tungod kay na-fail ka dinhi, maghatag kanimo, maghaling og katalaw og kahadlok nimo nga dili na kamo padayon. Failures are part sa atong kinabuhi. Dili nato na malikayan tungod kay dili man ta perfecto. Wala may perfect decision, walay perfect choice aning kalibutana. Dili ta perfecto nga tao nga makapahimo og perfect choice og decisions kinabuhi. Bisan pag-unsaon nimo pagpaningkamot, kaning failures is a natural outcome nga maabot sa atong kinabuhi, pero dili nato tugtan nga tungod kay na fail ta, dili na ta mo padayon. Daghang mga panahon nga makapanalaw nato dili lang ang atong mga failures kinabuhi, atong failure sa relasyon, daghan pa no nga mga kasinatian. Ayog tugta nga ang maong kahadlok katalaw gikan sa ato ang mga kasinatian sa kinabuhi mo'y makapatumba ka nato. Kung nakahinumdum mo atong mga late 2000 katong kuan ni Dwayne Wade gani no NBA superstar na siya. Iyang advertisement sa Converse, natumba ko og ikapito, pero nibangon ko og ikawalo. Kung matumba mangani ta, kung ma-fail mangani ta, o makapila sa kinabuhi, kinahanglan makapila putang mubangon. Dili nato tugtan
ang ato mga failures kinabuhi mao'y makapatalaw nato, makapabili nato, nga dili ta mo bangon. Bangon. Kay unsaon man nato pagtubo ug pagkat-on kung wa tay kaisog diha sa pagbangon. Atong pangayuan og example si Mama Mary. She never experienced failures kinabuhi. Ang iya lang is kani mga pagsulay sa kinabuhi. Pero wala niya gitugtan ang maong pagsulay. Nga mao'y makapaluya, makapaundang niya. In fact, kining gidawat niya nga mensahe karon dili nilalim. Magmabdos ka og mga nakaglalaki din alilalim. Magburos siya nga wala sa ibana. Posible siya patyon. Kay dili uso ang single mom sa ilang panahon. Ang babae nga maburo sa una is a capital sin para nila. And there is a capital punishment. Tungod kay, sala ang imong gihimo. Ngano nagpaburos ka nga wala kay bana. Dili uso ang single mom sa ilang panahon. And Mama Mary knows this. Kabalo siya. Nga kung dawato niya ang mensahe sa anghel, pwede siyang mamatay. Pero wala niya tugta ang iyang tawhanon nga pagbati nga mao'y makapapugong sa plano sa Ginoo ngadto kaniya. Ang Ginoo adunay plano kanatong tanan. Ang Ginoo adunay pangandoy alang kanatong tanan. Tugtan unta nato nga mapahitabo ang tanang mga plano sa Ginoo ngani sa tong kinabuhi by always saying yes to any possibility sa iyang mahimo para kanato. Ayaw tugta ang imong kahadlok na maoy makapasurrender nimo, maoy makapatalaw nimo na ay plano ang Ginoo sa tanan nato. We might have doubt, we might have fears, pero isalig nato ang tanan sa Ginoo. Tungod kay sa Ginoo, sumala pa sa gingon sa Ebanghelyo gabi, walay imposible. Walay imposible. Tuo ta, salig ta. Di ta magpadala sa tong tawhanon nga kahadlok. Kung moabot man gani sa punto nga manalaw ug mahadlok na ta, mao niyang panahon nga moduol ta sa Ginoo. Mangayo ta sa grasya, sa kadasig, sa pagpadayon, sa kadasig, sa paglahutay, taliwala sa tanan nga mga failures, kasakit nga moabot nato. Palihog manindong. Magkampo